Isa. Oh, dira. Dira. Ako na, dira yan. Wala na. Dira. Ano yan? Ikaw ko dahil kay... Ano ba? Nagtatag mo ba? Eh, dumuli ka mo. Hey guys, round! Pang, isa ba pa? Tutok yung gino. Ati tata! Mahaw! Te! Mahaw ta! Ah, sige, higda ka mo dira. Tulog sa ko! Miguel ba? May tinula diri oh! Dali, lubog ka mag... Kiss. Kaya ko gamay yun. Asa mo dito na ate? Andun ako. Wow. Pwede na, nabator kay... Na naman kay motor. Oh. Oh, Mm. pagdawat siya sana, sa isa. Pagdawat ka na, nawala na. Zero. Eh, di nakakayang financing. Kadagana ito ah. Walang problema diya kung sa daga ka ng unit, ba? Wala kay klase ako, di day? Oh. Ano man? Sinabi na, wala palit mo na lang kuhan. Ano wala kay klase? Tawag mo naman. Mau? Yeah. Ay, Mahaw. sige. Angkoy, uli na ako. Mau te. Sige. Koy, mahaw koy. Alam ko, klase ko ma. Naka klase ma. Karoon daw wala. Wala. Nasunod yan, pari sa'yo. Eh, plato yun. Tulog ko. Ito'y tulog kay. Sorry na lang na. Labot. Ito, sige gilak ka ba tayo? Ito sige gilak gabi. Ikaw. Ano man? Sige na lang, sigsuk ka. Ano man? Ano? Nga ba ka burot? Nilamtan ko kayo. Ingay, tingnan ko eh. Nilamtan mo. Puros